Militar ni butyag nga si Muhammad Ali Tambako ang leader sa Justice for Islamic Movement niangkon nga niapil siya sa nahitabong engkwentro sa Mamasapano ni atong Enero 25. Matod ni General Eduardo Ano nga si Tambako ug laing 5 ka mga kauban niini nitago dayon sa General Santos City human sa insidente sa Mamasapano. Si Tambako ug ang mga kaubanan niini gisikop sa militar ni adtong Domingo sa General Santos City tungod sa arrest warrant nga gi-issue sa Regional Trial Court Branch 12 Bato Kanila. Si Tambako maoy ni Vice Chairman sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa wa pa siya mobiya sa grupo ni adtong November 2013 aron mugnaon ang grupong Justice for Islamic Movement. Gikatahong ang grupo ni Tambako maoy nagprotektar ni Abdul Basit Usman ug laing 5 ka mga terorista nga eksperto sa paghimo og mga bomba.